Atong sumpayan karon mga bay ang gihisgutan nato atong miagi bahin sa West Philippine Sea. Ang gikuhaan nako og base ani nga posibleng dayonon ning gubata. Maayo lang unta og dili. Mao ang South Korea, ang Taiwan, ang Indonesia ug kining Japan nga diin sa tanan nilang ahensya. Nganong ang department sa ilang armed forces mao'y gibagdukan nila og dako kayong budget. Nganong gisugalan man jud nila og binulto sa ilang budget ang ilang armadong kusog. Ang man sad og himuon lang ni nilang dayan-dayan ang ilang mga armas. Sa laing bahin kung ipokus gyud sa China ang ilang tinguha nga ilugon nila ang Taiwan ug ang atong mga isla diha sa West Philippine Sea, mong dili na nila iuli, murag delikado nga masikwati ang China aning kalakiha kay ang India ug Nepal nakaposisyon na daan sa ilang mga ballistic missile sa luyo nga bahin. Samtang magkapuliki sila sa ilang opensiba sa South China Sea batok sa South Korea, sa Taiwan, sa Indonesia ug Japan, didto sa luyo bombahan sad sila sa India nga taod-taod nang naglagot sa China. Di man jud ni magpaapiri ang India mga bay tungod sa ilang boundary nga ilang giilugan. Pila na katuig ug pila na kakinabuhi ang nakalas aning inilugay sa teritoryo aning China ug India sa Eastern Asia. So puslan nga magkapuliki ang China sa atubangang bahin sa West Philippine Sea, ila na lang sang pahimuslan ang higayon nga sa waylangan ila dayong birahan sa luyo ang China. Sa second move, kung makamaniho ang China sa duha ka opensiba sa luyo ug atubangan, pila ka gutlo lang dinhi na mulihok ang posisyon sa Quad nga diin gipanguluhan sa US ug Australia, ug posible nga ang New Zealand, ang United Kingdom ug Canada moapil ani kay nganong nakapusti man pud silang daan sa Indo-Pacific. Sa teorya nako aning maong preparasyon isip back up sa second move, ug kung mulahutay pa jud sila ani sa plan B, sa third move diri na mo back up ang siyam ka IDCA sites ug ang NATO, kana kung naa pa ang siyam ka IDCA sites sa Pilipinas anang panahon na. Pero sa akong pinubring obserbasyon mga bay, sa second move pa lang daan takilid na ang China ani. Ug sa akong pag-analisar, kanang siyam ka IDCA sites iniguhuman sa Memorandum of Agreement ani tali sa US ug sa atong nasod nga Pilipinas, mapagantaan na usad dili kanang gubata, automatic nga mauna na ang kaugalingon nga permanent nga military base and detachment sa Pilipinas. Dunay dakong rason kung anong gigamit na to ang EDCA. Una, gawas nga gihimo natong panggulat ang EDCA batok sa China, may posibilidad pa nga makasave ta pagpalit sa ilang mga multiral fighter, submarine, kining mga corvettes, frigates ug uban pa nga mga armas sa United States para sa reverse engineering aron dinhi nato tun-an ug maghimo na ta sa atong kaugalingon nga industriya sa AFP modernization imbis mamalit. Kung mauni akong gidudahan nga usa sa mga ex-del sa EDCA. Ikaduha, laing ex-del sa EDCA mao ang billions of gold deposit kung unsaon ni pagmaniobra. Pero usa jini sa labing bugat nga rason. Maggubat o sa dili kanang BRICS nag-ung-ung na ang amendments ani tungod sa kadaghang interesado nga moapil ani. O kini may usa sa gikahadlukan sa European Union o sa US, kay kung makabuylo ang BRICS, automatic usa sa makapabor ani mao ang Pilipinas. Ikatulo, maong nakapalusot og rason ang Pilipinas nga gamito nato ang EDCA tungod sa hidden agenda ani nga kinahanglan natong pahimuslan. Wa natay labot sa US mga bay og China kung magkaguliyang na ilang mga ekonomiya tungod sa gubat. Kana kung ilan ang dayonon, basta ang importante pangandaman o tun-andaan karon kung kinsay himuong suod nga kaalyado sa Pilipinas. Ikaupat,
Gawas anang Quad ug NATO, dunay posibilidad nga mahimugso ang laing alyansa sa Pilipinas ug kini mao ang Sweden, ang Israel, Russia, Japan, South Korea, Turkey, France, South Africa, Australia ug kanang ASEAN ug Papua New Guinea automatic ma-under control na ni sa Pilipinas. Ikalima, nganong nakaingon ko aning punto ha? Tungod sa deuterium nga maoy mahimong hulga sa UPIC. Kini lain ni nga isyu mga bay nga atong hisgutan unya pohon. Ikaunom, posibleng mahimuot ang China sa kalakaran sa industriya sa krudo tungod sa dako kayong pipeline nga nagdugtong sa Siberia ug Shanghai. Kung maghinanggaw ang China, kini maoy alas sa Russia nga pwede silang i-hostage ani. Ikapito, kung dili lang motraidor ang China sa Russia, dakong posibilidad nga mosamot pag-ulbo ang ekonomiya sa China kay ang maong pipeline pwedeng ilahos sa Middle East o sa ASEAN ug ubang kasikbit nga nasod sa China sud sa 30 years. Ikawalo, labing dugay nganong 30 years kay mauni igong pundo sa Russia nga kayang isupply sa nagkinahanglan ani. Mao nga kinahanglan tarungon sa China ang laing joint oil exploration sa West Philippine Sea ug pabor ng daan ang EDCA sites nga gipahimuslan daan sa atong nasod. Dapat huna-hunaon ni ug makadaghan sa China. Nang hinauta nga dili lang unta ni idayon kining gubata. But sa akong pangagpas, 50% nga di madayon. Nganong 50%? Kay nabalaka ang China sa ilang ekonomiya nga delikado mabalik sila sa uno. Kay ang punteryahon man jud sa US ani mao ang ekonomiya sa China. Bisag unsa pa ka high-tech karon ang China sa ilang armadong kusog, pero alkansi sila sa armed forces sa United States tungod kay puwerteng lig-una sa ilang Navy ug Air Force. Mahimong malukapa ang US sa ekonomiya, pero sa ilang armed forces nila atong angkunon nga lisod pahagbaon ang US. Pilar go nakabuok ang aircraft carrier sa China. Nya sure ba jud ko nga maunay unang targeton sa US. Inig kapulpog ana, wa na apiki na ang China sa depensa. Maunang duda nako nga posibleng magduha-duha ang China aning puntuha. Ug subo palandungon nganong 50% nga badayon ni. Kay bawo kag ngano? Kay ang US gakamang ang ekonomiya. Mauna nga by as soon as possible mangita jud sila og rason nga manabla jud sila. Laing rason kanang military base sa China nga ilang gituko diha sa West Philippine Sea. Kinahanglan paphaon ni kay threat ni sa militarisasyon. Hulga ni sa peace and order diha sa maong rehiyon. Kung mahitabo nga mabakwi ni pagbalik ug ang Pilipinas na maoy mo facilitate ani kanang code of conduct nga gipanguluhan sa China, basta dunalay patas nga win-win solusyon nga pinasubay sa UNCLOS tali sa Taiwan, sa South Korea, Japan, Pilipinas ug ubang ASEAN countries. Timan-ini ninyo mga bay, bullseye ug muboom ang turismo dihang dapita ug labi na sa kalakaran sa industriya, sa siyensya ug ekonomiya. Kay lig-on, isolated ug gwardyado naman sa China, Japan, Taiwan, South Korea ug ASEAN. Ug wa nay rason ang United States nga ang China maoy gadala og tigaw sa West Philippine Sea. Apan kung kanang panawagan sa China nga ang code of conduct ipasubay sa ilang inamaw nga 9-dash line, di jud da makasinabot na ng puntuha mga bay. Kung mahitabo mangga ining gubata, simba ko lang, tabukon lang unta og 7 ka bungtod og 7 ka bawd ka ng 50%. Timan-i niya ninyo ang akong pangagpas aning paghulagway nako sa gubat. Di ba dakbog posibilidad nga mauning senaryoha ang mahitabo. Kung sa elementary days pa nato mga bay,
Mura ra ni sila gadua-dua o bahaw-bahaw. Rock and roll na tong tanan, mga bay.